Kabalaka na ang kutay sa mga pagpatay gitabo din sa Sugbo gasagad sa mga biktima gitumbok ang bigit sa illegal nga drugas. Subay ni awhagon sa Commission on Human Rights ang sa riyon ang kapulisan nga sulbaro na mao mga serye sa pagpatay. Si Chelo Valiera sa report. Naway epekto ang police visibility tungod kay napakyas kini pagpugong sa kutay sa mga patay dinhi sa Sugbo. Gihulagway ni Leo Villarino, Chief Investigator sa Commission on Human Rights sa Riyon 7, nga daw sayon-sayon lang ang paghimo og krimen sa pundok sa mga kriminal. Dili siya makatuo nga sa tumang kasayon may gipatay o gibitay sa Mananga Bridge sa habig sa Cebu South Coastal Road sa dakbayan sa Talisay. Laing nakapasubo ni Villarino ang laing krimen nga nagpusil patay sa uyuan o sa iyang pag-umangkon kansang mga patayng lawas nakit ang nagbuyod sa U-turn slot sa South Road Properties paingon sa Mambaling. Pagbitay ana inana nga lugar imposible nga way makakita, imposible nga usa o duha ka tawo naghimo na grupo na sa mga tawo. Subay ni ini magpadaog formal nga suwat ang CHR 7 nga mag-awhag sa kapulisan sa riyon nga hatagan o kasulbaran ang mga nahitabong pagpatay. Nasagbuyo si Villarino nga sagad sa rason nga ihatag sa kapulisan mao ang biktima mitambling maong giunay o pusil sa iyang mga kauban. I-challenge actually we're giving the police the challenge, come up with solutions, come up with suspects. Wa pa hinuon kakuhait sa iyang habig ang Police Regional Office 7 sa awhag kanila sa CHR. Uban ni June Solon, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.